Karongan mo ang octopraying seeders na 93, ikaw ay nag-8 na Domingo sa ordinaryo na panahon. Tema, ang pagbibig sa Panginoon. Ang imitasyon sa Diyos alang ka na to kanunay, naghatag ka na to o paglaang sa pagtuo na ang Diyos di kayo lupasagad sa iyang katawan. Diha sa iyang pagtawag ka na to, aron makisalo ka niya, ato bang ipaminaw ang iyang pagsangpit o umiato babaha kita sa iyang bangkete, diin akong giambit ang iyang lumaya. Palihog manindog alam sa pagsugod sa pagsama. Magigilusog kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa Santos de Misa. Nagagumpisa na po sa iyo sa mga pagkakos sa kanan. Ang iyo ang maisuon na naglaba sa punta po yan sa manahuna sa ulo sa buwan o sa mga pagkakuna sa kinahanan ko ato. Kaya ako sa lahat, ako sa lahat, ako na po sa lahat. Aleluya.
iniwala mo na tinabuhin ang mga rodiya sa iyong gugma. O galaan mo pa kanimulo tao na diya sa magkadasin sa pagbuhat o paayawalang sa labay. Hindi ang mga pangayong pinahin sa mga binong Yesu Kristo ngayong anak. Tunabuhin kahit bagay mo sa Espiritu Santo. Diyos na sa hantong sa kahangkuran. Gikan sa basaon ni Propeta Isaias. Nining pupira, imun sa Ginoo ang labing kapan, anak sa tanang katawhan ang usapang pupira sa mga labi ang pagka, ug labi ang pino. Ug nangkatong niya sa pangano sa kagulanan, nga nagpatong sa kanasuran. Magtangong sa Ginoong Diyos sa kapatayan, upahilan ang mga duha. Upapasok niya ang kaulaw sa iyang katawa. Maupindi ang isulti sa ino. Ika-ino niya itong adlaw. Siya maoy ato Diyos na atong kilaanan na maoy muluwas na natin. Siya ato ni paapo maghipay kita sa iyang pagluwas ka natin. Kay dinin niini po kina mapabilin ang gabang sa ginong apan tulog-tulogan ang buwag ingon sa ubod na tulog-tulogan diha sa tayo. Pulong sa Ginoo. Salamat. Lantay ka na ko ang Ginoon, wala na'y magpagulang pagkanak ko. Lantay ka na ko ang Ginoon, wala na'y magpagulang pagkanak ko. Lantay ka na ko Thank you.
Kinulugikan sa sunod sa paglungat po sa taga-Pilipos. Mga isuon, nasinati ko ang pagpuyo iya sa kawal ko ng kahanggaway. Nagkakon na ako ni pagiha sa pagkinabuhi isan diin o bisan kanusa, busog ako kung dito. Hamugaway kung nagkarisubisod. May kalimun ako sa pagsagubang sa tanan, tungod sa gahong na gihatag ka na ni Kristo. Apadalay ko kamo tungod sa inyong pagtabang ka na sa akong mga Kristiyano. O ang akong Diyos, uban sa nagingapin niyan mahandi niya kang Kristo Jesus, magsangkap sa tanan ninyong na kinahanda. Dahil kung ta akong Diyos o gamahan, hantod sa kahanturan. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Migamit na usap si Jesus upang sabihin sa iyang pagigsunti sa mga tao. Ang gikarihan sa langit sama sa usa ka hari na naghikay o usa ka kubira sa kasal alang sa iyang mga anak na lalaki. Disugod iya ang iyang mga sunduon at pagpahibalo sa mga ginapin na paatuo na sila sa kubira apan mibalipad ang mga ginapin. Busa, nagsugod siya lahat mga sinuguon o iilan siya. Sultihin ninyo ang mga dinapit na andam na ang kumbira. Giihaw na ang akong mga baka o ang mga pinatambo na natin o nahikay na ang tanan. Pangarita ka mo sa kumbira sa kasal apan wala pagtagal ang mga dinapit o nagpadayon sila sa ilang mga buluhaton. Ang usa, miadto sa iyang uma. Agusa sa tindahan, samtang aguban, midakop sa mga sulukoon o gibunalan o gibatay ni nila. Tungod ni ini, nasuko pagkaayo ang hari o ipadala niya ang iyang mga sundalo o ipamatay ka itong mga mamumuno o isunog ang ilang siyang. Kunya itawag niya ang iyang mga sulukoon o ginang. Andam na ang aking kumbira sa kasal, apat dili angay ni ini ang mga tao nga ako idapit. Busa, pangadto ka mo sa kadalanan o dapita ang tanam nga inyong mga kaplagan. O ang mga sulukoon na kapto sa kadalanan o idala nila ang tanan nga ilang na kaplagan, maayo o dalpan. O namuno sa mga tao ang dapit nga ikumbirahan. Kunya, isunod ang hari ang pagtanaw sa mga dinapit. Nagkita niya o sa kataw na wala magsunog o bisti sa kasal. Ibagtanas siya sa hari. Higala, yun sa naging pagsunodin eh, na wala ka man magsunog sa bisti sa kasal. Apan wala ang tingog ang tao, kunya niyo ng hari sa inyong mga sunog.
gapusa ninyo ang iyang mga kabuong tiil ug itawag siya tatu sa kaingitan sa gawas. Dito, maghilak siya ug magkabot ang iyang mga libo. Kung itapos ni Jesus ang sambingay sa kaminin, kay daghan ng idapit, apadyutay na ang dipili. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maayong buntag sa kanan. Maayong buntag. Maayong ba yung mga buntag? Maayong. Maayong na. So let's start our day with a smile. Pero hindi pa dali matinguwang at hindi pa dali masakit. Ako ang sundaling ako ang buwalik sa usaka istorya. Mahitungod ako sa usaka daga ng babae. Tungod kay hapit naman siya malagas. Ang mga naglagas mo, kapit ako mahalin ba? Nakita siya, nangita siya ang tindahan sa mga pana. So nangita siya, so nakakita ako siya ng mga yan, nalilali ang tindahan na nag-offer ng mga pana. Ang mga tindahan na ay 7 floors na nag-offer o laing-laing mga kalidad sa usaka pana. Kung magkasaka ang floor, magkasaka o ang kalidad sa mga ubana na iyakang mapalit. Mauna kong ganahan siya o mas lamion ng ubana. So dapat musaka siya o isa ka floor. Pero, naisa ka restriction. Nga once makasaka na ganit siya o isa ka floor, bawal na yun na nagmukanaog sa katunalabihan niya na floor. So, kung asa siya naabot, mauna ito iyahang mapili na iyahang mabana. So, sa palamadugay, nidong na siya sa first floor na nakasod niya na isa ka daong karatula na nagtunod. Ang mga panhunon ani na ay trabaho. Pero nakainuman siya nga, I deserve better. Bako nga, nag-resize siya na dudong siya sa lain na floor. So dudong siya sa second floor. So pagsunod niya sa second floor, na mag-usap ka kartula nga gibutang o dahil nakasuwak ang panunod na ni na ay trabaho o mahigugmaon sa mga anak. Though, ganahan siya, pero lagi, gusto pa siya na magkakita o lagi na doon na option. So, doon na siya sa lain na floor. So, sa ikatulong na floor na ang pinakasuwag. Ang nakasuwag na ito, ang banunong ani na itrabaho, may ugmaon sa marana o guwapo. Sa naon, guwapo. Tungod kay mas na-curious na yung sila o kung saan yun ang naaaling mga floor. Ang murad, nagkalami na kapalitis ako ang mga panunod. Mauna nakadesign siya o doon na po doon na yung floor. Nabot na siya sa ikapupat na floor. Yung pagsun niya, naroon pinakasun. Ang panunod ang naitrapaho. May gugmaon sa lahat, guwapo o kugihan. Ganahan siya pa kayo, pero ganahan pa doon siya. Mudong pa doon sa next floor, kaya ganahan pa sa makita o laking po na politis. Kaya nag-curious doon siya. Oops, binaan niya. So may abot na siya sa asa ng mga floor ko, na nasa ika-5 or ika-5 floor. Kundi ang nakasuwak na ito, ang banunong ani na itapaho. May gugmaon sa lana, guwato, kugihan, o sweet kayo sa katulang ko. So, ganaan ko ba siya? Pero na-curious ay siya, asa magiging po bahay yung mga nagkalami yun. Mauna ni Bumya kung siya sa sunod na floor na anatasan ika-6 na floor. Hindi ang nakaswap. Ang banunong ani na itrapaho. May gugmaon sa mga na guwapo, kugihan, sweet kaayo o galante. So,
kita sa dibuta. Ipe, galang timan. So, usa pa kaha sa katapusan, Lord, mas dindot na rin tigayo, right? Perfect na bana. So, naagay, papunuan niya mas nami pa yun na kalidad. O nga na-design siya yung nasa katapusan, Lord, sa seventh floor. So, sa pagpadong niya sa seventh floor, excited siya kayo. Yung makita na siya sa yung ideal na bana. Unya, pagsakay niya sa floor, sa elevator, pag-abli na ito, na ay nakasuwat. Ang nakasuwat, na nakasuruf na, huwag na'y tawa ni. O, lagi mo ang lagas sa mong pag-ibig. So, yung pag-ibig, it's not an answer, it's a belief. Isa may kabilit, talaga mga ibong lagas. So, na istorya ko, Abi, kay sama sa maudar ka, sa maong mga ibang invite, diha sa sarpingay, at mga bisita, bitaw, kini mga tao ha, kung kabantay ka, busy ka kayong pangita, kung laging pang mga buta. Nga wag na yung mong nila nakita, ang mas lindo, o mas importante, na invitasyon, na nagigikan sa maong hari, diha sa sarpingay. As a result, nang sabi ko, na-miss out tayo ng umila ang mas nindot na mga butang. Mauang grand celebration o ang nindot na labana dito sa mong istorya. Tungod kay lagi na distracted sila o nibati sila na they deserve more. Ang imitasyon sa Ginoo nako, palihan ko na imitasyon sa hari diya sa sabihan. Nga sa kalindot na gasa, nga mas lindot pa rin na sa uban. Tungod kay usang kagasa na wala pala, maulay itang mudawag kumiihin ako tayo obligasyon na dapat committed punta, dapat ready punta, o dapat anda mga itong magkasinasing sa pagdawa ni ini. Mga karon, tanawa ko na inyuhang mga kaugalingon o galingyuhang mga kinapuhi. Butang na yung kaugalingon. Pakihabak po ko at ang dagaw sa katibisita, sa hari, gawa nakakita sa blessings o sa mga opportunities na naasa ang atubangan ng karon. Pero, pag-ibig ko na yung balik, ito mo lagi, juicy ko, na ko juicy. Nga, ang epekto anak, mati for granted na inuunin mo ang gugma o grasya sa Diyos, ay tungod lagi, maunin mo hangin niya, I want more. Ay kita na ba, kung kabantay mo din sa company malay, kung mihikay na ganit ang internet, mura like end of the world. Pero, about na ganit upang ampo, mura wala ka. Kung makamiss out at rosaryo kay Rosary Month na baron, mura, okay lang. So, napatan ko na, gets na. Pero kung makamiss out ganit na sa so, you know, nagbatang kiyako. So, mura lang, mabuang na inamiss ang usaryo. So, unya ko, magkabantay mo niya ko sa itong namisa. Reklamador, takayos sa itong mga sub-an kay Waylami, pagkaduto, we have the ingredients. Unya, wala ang tamaw ba? Maritaghan pa kayong mga tao na matunggalaway kinakon nagpangduto ng tao. Pero, wag yun na nakakita na how blessed we are na nakatay ang hapon, panigudto, pamahaw niya sa pangdalisa, bisa bubuwan ka. Kunya, ihapot sa ato ang panimalay, kaming mga anak. Kung paglumuntas sa ato ang mga ginikanan, kaya kanunay na buwag end-end. Or kanunay na tanaw o cage naman. Masukok kay Badlong without appreciating sa wisdom o sa sakripisyo sa ilang ginikanan na pag-agiyahan nila sila sa sakto na dalan. Lain po, kung matagaan ganito tagtrabaho, nagilipart sa description sa tuwang trabaho, ako,
guilty kung wali sa unang ang magpapagupong sa puso na magpapagupotan. Magpapagupotan mo sa tina ko. Kailagi di parts ako ang trabaho. Pero hindi na ito makita ba na pwede managamahin mo opportunity for learning na mahibaw ka at mga pagpumbutan para sa itong kagalingon upang sa kayuhan po na sa atong angin na mahuan. Or, lain pa, magpagubot po na kinigamihan ka sa tuan, swildo. Pero, without looking at the situation karon, nagdaghan kaayo ro mga tao na mga unemployed. Kung ikanungan ka na itag-reklamo, wala na maka-appreciate sa grasa na naman ito karun. Mawa ka ng challenge na ito ang mga kaugalingon, na ito ang gawato ng imbitasyon sa Ginoo, na dili ang tatama pa rin sa mga ipag-imbitar pa sa hati, na libag-ibag kay bisi sa mga ubang doon. Mao nga magamay o madako na imbitasyon sa Ginoo, ako ang gawato, dili na chusi pag-ayo, dapat kay basin, mapariha ka itong daga na mawa na hinuot itong nindot na panunong, mawa na hinuot ang grasya o opportunity na naanauta sa imuhang atubangan. Kung sa Tagalog pa, kung sa ganyan, pero ano yung kasana? Pero nasa na naging bago pa, maging ina pa, naanauta ko konti, okay? Pilihan. Yatagang pagkagkabisihan sa ikuhang mga kinamuhi, ang yun ay nawa, ay nawa. Mga kita na-distracted sa mga utang, nga wiko, maoy mas nindo, pero eventually, na-miss out na yun na ito ang mas nindo diha sa ito ang kinamuhi. Sa pagpamalando na ito diha sa ito ang kinamuhi, na ako ay ipapawin ninyo, na-distract ako na nagkanayon. Do not spoil what you have by desiring what you have not. Remember that what you now have was once among the things you only hoped for. Mao nga ako ang i-cherish ang mga grasya o panalangin na naanato karon sa ito ang kinabuhi na nagatukan sa ito ang labaw makagatang. O ginaog na dilit na mahimong laog sa pagpangayo o dili na mahimong ma-distracted na imuong taslaing mga butang na mga ma-distracted ka sa mga superficial na mga butang sa ang pinabuhi na sa result na miss out na imuong nato ang mas grande imbitasyon na nagagikan sa ating mga Ginoo. Paliwanindog ako kayo padayasan ako ang matuo. Nagatuo kami sa usap ng Diyos sa mga pangalaman. Magdumuha sa langit ko sa Diyo. Kung sa tanahan ko magkita ako nagatuo kami sa Diyos. Sa Yesu ang buong anak sa Diyos. Iyanak sa kanan sa talakay at tiga. Diyos kita sa Diyos, kaya ka sa kaya. Matulong ang Diyos kita sa Diyos ang buong. Kailangan din naman sa mga isa. Isa ka sila sa amin, kung nagalito sa pag-usamaan. Mabahay sa diyan ang buhay na ako na ang pag-uong sa mga buhay sa mga nagtay. Kung gamihan ang pinagkakala sa mga pag-usap, nagatawag natin sa Espiritu Santo ang Ginoong Paranahan sa Sinan. Nagalikan siya sa mahal o sama, dumay sa mahal o sama, isima siya o himaya, kung insulti pinahay sa mga problema. Nagatulong kami sa usaha sa Diyos Katoliko at Apostoliko na Sambahan. Nagailangan kami sa usaha ng pamilyang kaalay sa kasayuan at sa mga sana. Nagapaalam kami sa pagkabanaw sa mga pinatay o sa pinagulit sa mahal at pinatay. Atong iluso na ito sa Ginoo at ang tanang na akong dikahibalak sa mga kanal sa Ginoo.
na sila mabinaw ang umag sa pagdapit sa Ginoo ngadto sa iyang piyesta. Ngayon kita, Ginoo, dungga ang pagkamu. Ginoo, dungga ang mga pagkamu. Nga ang simbahan pinangaluhan ni Papa Francisco, mutigo sa kanang kakawhan, sa usa ka hinusang pagdayeg sa ngalan sa Ginoo, makaampo kita. Nga ang ginabuhi sa kanang mga Kristiyanos, musilaw sa kalipay, o magdala o paglaong sa kinaguhi sa uban, makaampo kita. Alam sa atong lawig sa pagtuo, isip ko sa kasimbahan, uban ni Padre G.V. Rubio, masinati na ako si Kristo, pinahagi sa atong gagawin ang simbahan ng katilingban, magampo kita. Nga ang ibangaloy na atong makalinaw, alam sa tibuok kalibutan, atong malangat, inigabog sa Ginoo, magampo kita. Nga ang walay katapusan ang kahayag sa kaluwasan, magdanag kanila nga ang makay na, mag-apo kita. Ginoo, maayo nga kami, nakikuban kanino, himuwa ang mga kasing-kasing na puno sa kalipay, agata kami nga ang mga maayong nasa na imong ibuong kanamo, ang ikapaambit nga ito sa usap-usap. Panalanginip kami, diha kang Kristo, ang mong Ginoo. Amen. O Ginoo, dawata ang among mga pagkamukasa na ang ihalad na sa pagtuo o paghihugma. O Ginoo, ang ating iyong Eukaristiya, magdala ka na mo ang ganas sa imo himaya. Kini ang mong ipangayo, pinaagi ni Kristo na among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manakaninyo. Ibayong iyong mga kasing-kasing Amen.
Karunay mo sa tanang dapi, kay ang tanang na mga butang malapot siya ang magamay, imo mga binuha. Ang mga kaustaban sa tapna o panahon na natagad sa itong mga galaw, gibuha mo ang tao sa mga nasing nilarawan o itubyan o gahong sa pagbuha uban sa tanan niyang mga kahibulungan. Imo siya lihim mo nga inyong alakad, araw sa inyong malang matumala sa kalimutan, o magdahil sa inyong maya. Diha sa tanang imo mga binuha, pinaagi ni Jesucristo ang Ginoo. Nga gidani o gisangyaw sa langit o sa yuta, sa mga anghel o arkanghel, sa walay puno ng pag-awit sa pato. Pasalamat kalimu, bibikas unihata diri, ngato siyang mga tinunarong pinu. Daw at akiniling yodatan ng kanta, kahit limawan akong lapas na ito sa samang paagi, tapos ang panihapo, di ko hasiya sa kanis, di ba salamat kini mo pag-usap, lihatan-ihi, nga to sa iyang mga tinunanugin. Daw at aking iyo, Panginoon ka mong natalangin ka kay kinimawang kalisang dugo sa pagtunay na kasabutan. Ang dugo ngayon mula alang kanyo o galang sa tanang mga tao. Araw na mga salamat mga sa iyo. Buhat at kinig, anong paghandong ka na? Yeah.
misteryosa patungo. Sumbat tayo ng pagkapanang ng Yesu Kristo na naghahalap kami kanino amahang inyong para sa ilang piyukalis sa kagwasan. Nagpasalamat kami kanino tungod kay imo kaming diisip na anayan na mga tubang o pinualaan kanino. Hinundumi na mga lawas sa lawas o dugo ni Kristo na magkahirusa niya sa Espiritu Santo. Hinundumi ginoong ang simbahan sa Ibu Kalimutan. Himoa na mahimpit kami diha sa Cuba, uban ni Francisco ang Papa, ni Alberto ang Obispo sa kanang mga pari. Hinundumi usaba ang mga eksuon na nangamatay, malaumon na mapayahaw sila ang tanan na nangamatay diha sa imong kalbuhi, dadaas ng tanan sa pagsuduong sa kahayag sa imong naon. Kaluyin kami tanan, himoa kami ang ayan na makaambit sa pinagbuhi tunay, upan ni Maria ang inahal na ulay sa Diyos, upan sa mga apostoles, o sa kanan ng mga santos na nagatuman sa inyong kabubuton na tas sa katuligan, upan kanila, amo ikaw na daigon o amo ikaw na himayako, pinaakin ni Jesu Kristo, imong anak. Pinaakin kaniya, upan kaniya, diha kaniya, gihatan na na kanimo makagagaw na amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang bumuguhin maya, hantod sa kahanturan. Sa atong sa tanang dautan. At kami
kami sa kalinaw ni ipanahuna ang tinabangan sa iyong kanukoy, malikay kami kanunay sa sanaong mahilayo sa tanang kasama, samtang nagapaabot kami ng naumon sa pagbalik ni Jesus Cristo atong manubos. Jesucristo, nag-inun ka sa iyong mga apostoles at kalinaw, ibilin ko kaninyo ang ako kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw na kaawa ang mga salat, kundi ang pagsanig sa iyong simbahan. Kung sibo sa iyong kaugupon, hatali kami sa iyong kalinaw o kahipusa. Ikaw na buhi o hari, hangtod sa kahangkuhan. Ang kalinaw sa iyo sa kanunay, maanaap kaninyo. Ipakita ka ang kapiling sunay. Amen.
Ang lawas ng lugo sa iyong anak,
Maghimong talaga ang bit kami sa iyang Diyos nung kinabuhi. Kini among ipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoon. Sagrada Familia Chapel, Marcelosa Division, Tabalaw Labis Buhol, mga palibalo pasan naman, October 15, 2023. Kumain kita magpasalamat sa Ginoo, magpasilunod sa mga nagbili Maria sa Santos ni Misa. Kagalan sa atong Cora Paroco Valerie Tugyanan, buot kong ipadangat kiniyong sunod ng mga pasalamat. Pasalamat sa sponsor karon sa atong Santos Kinisa o Mihanad, na hinilo sa atong kapilya maong taga District 10, ato sila ang pasalamatan sa masipang pagka. Pasalamat sa atong mga lay liturgical ministers, altar boys, ladies choir, na niluyog sa atong misa karon, youth and adult volunteers sa kanatong tanan ng Campo ng Santos ng Misa, the first line sa naman. Pangibalo, sponsor sa atong Misa, karunsunod si Mana, mamigo sa atong kapilya, mao ang tagal, cluster leader o ang mga district cluster leader and chapel officers. O ang atong mass collection ang love offering sa niyaking Domingo is 9,623. Salamat sa tanong. Ako sa mapasalamatan ang atong presider karumuntaga si Reverend Father G.B. Rubio. Ang Ginoo ang kanino. Manalangin ka ninyo, Diyos, na makagagahong sanan, ang mahal ang ng Espiritu Santo. Dadaw gumaw kanina ni Kristo.